Tita, si Elizabeth. Elizabeth, igsa mo chocolate ma. Elizabeth. Alam mo, nibalik ma. Elizabeth. Manibalik yung naung, away yung naung ma. Iplasta. Ibalik. Nabasta ka. Nabastak. Ma, murag si tita na yung naung ma. Kutsara. Ma, si kutsara. Ma, murag si tita na. Elizabeth. Ma! Hello. Oo, dira ka. Ay lang sa ano diri kay ang imong igsuon na bro, naulian na po. Nasa iyang narito sa kwarto. O dira lang sa kaki. Delikado na kita diri. Kabalo ko igsuon na ko nga. Ayaw sa gayud adto diri diya sa kasa imong rola. Ako na bahala diri. Ako lang say bahala. Kaya basig maulian kita na pong duha ang makuan. Di ko gusto na madamay ka sa mong away. Gani, oo. Basta ako bahala ni maulian ako na pong gunalan og kuan. Botilya sa coke. Di ka po yung nag-ikuan niya, no? Wala na lang ginadayunan. O sige, basta ako na bahala dire, chatan lang tika og muadto na ka. Ayaw sa karon kay murag napinag siya. Ayaw lang sa karon. Sige na. Sige na kayo mas baka dungog na to sa kong istorya dire. Sige na, babay. Ampig tira ha. Sige. Elizabeth. Naghumanak ginigyo dito. Ginigyo na ni mo tanan? Ano sa magkatawa? Ano sa kadiya? Okay naman kayong pagpuyo diri sa mong balay. Okay na. Ha? Nasa yung balay dahil mo. Oo. Sa ako ang malimbana. Bana? Sa ako ang bana tapos kamalula ka. May ganyan, pasalamat yung mga naaka na abot ka din yung katabang na mo para at least ba kang mga tabang-tabang yung ka sa mua. Ako katapa. Maayo ka mo, no? Gani. Ginan ka sa inyong pagkakaan mo. Diba? Suma, wala tayong ginasubo. Wala. Kaya ikaw, ganun kasi may kugihan kay ka. Basta imong sweldo ha, to be family na. So wala kayo sildo-sildo. Nanguha ko mo dito sa kuan. Ay, sa kwarto na ko? Sa kwarto ni mo. May mga alahas dito, ako sa gipring na kay. Gipin para isip mo? sa inyo ha. Gipin din mo di ay ang mga alahas dito. Imo na. Ako agad niya, Anong gipin din Actually, mo? ipadala ko na sa mga sa akong bana, gikan o ganang kuit. Ang mga kwartan mo, Gasto na po sa akong anak, gidalag sa akong anak, kasi gidalag na lang na kay kabulubi ka. so dagan yun yung kwarta? Dagan yung kwarta. Kuyaw, tinyo no? Oo, kami ang pinakaan. Ikaw kay napunitan na mong ka nila, naluoy na lang po sa imo ba? Ako napunitan. Oo, naluoy ko sa imo may na lang po ba na ano ka no, na sildo-sildo. Gini nga, nakita ang tikadira na wala kayo sa tanong sa unang muna ba? Wala? Murag na saan, dalibuas yung original ni mga place. Ang original ni mga place, asa? Dire akong balay. Dili na ka na mong ipapuyo. Dire ka, ayun ako katika-tika. Ayun ako katika-tika, nauli anak ko. Unsa man, nga? Nauli anak ko. Mangita na po mong pupok lang sa kong ulo. Chocolate. Dili kasi Ayaw na. Di natin na anak ay awayon. Nag-igsuon na lang ta. Asa man mo giprinda akong mga las? Sa individual. Wala layer. Ano? Akong kwarta, asa man imong gikuan? Ilisito ha. Gastos sa mga umangkon dito pag yapon. Sige na lang, pasayloon na lang kita mo. Kay kuan naman kayo mo kanang wala naman jud mo gikaon. Abi ko Kasi ati pod mo no. Abi ko Nauli anak ko, okay na ko. Okay na gudi ka chocolate. Salamat sa Diyos. Umiyak dyan ka. Salamat. Butang nila, di ambibi. Ano nagsigaw ka bigo? Ayun na ate, okay na ko. Dili na mo. Di na ta mo ilo na kuan mo katabang. Okay na ko. Masaluan na yung tatanan. Di mo ipanay o demanda sa mua? Dili na. Ay, salamat. Kay magsuon naman ta. Sa pala na parok na.
Sa? Ay, wala ko eh. Sa animal. Animal ba? Dito may animal na sa gawas ko. Sa imong mabuhi nga animal. Una ko yung mga baboy diya. Hindi mo animal dito. Taganti ka nag isa. Sige. Para Salamat. para makakuan mo ba, Makasugod ni. makasugod mo sa inyong hangkuan. Salamat ang expect yun. Ayun na mo kabala ka. Tabangan ka mo. Expect yun ako nung nakalala. Tabangan na tamo. Pagpriso ko ninyo kay tungutan nyo. Ay, dili na yung preso eh. So wala na ka nasakitan na nawala yung anak. Okay na, nabuon ako na wala akong ano. Mga dak na ko siguro kog lain. Tingnan biya ikano na ka lang na. Tabo isa na tabo. So ay na lang di kalakot. Wala na, tama na. Pahinuon sa Pag mga. magkuhan akong peace in mind. May buto nun sa mga nagdemanda. Kaya makapangit ka. Makapangit yung kayo na siya. Yan, ino ka lang. Sige ka, naglabad-labad. Yan, so papoy na lang pula ko kung anak din. O, papoy ita na. Ayun mo ang katabang din na. Ay, di, no. Ha? Papoy mo anak dere. O, nakay bana? Papoy ako yung bana dere. Ha? Ayun na, okay na. Kaya naman. Okay na. Ay, kabala ka kay di, magkapatid man yun, magtiayon, imuarto. Ah, sige, Oh. sige. Magtiayon man to, kabit-kabit na to. Papoy na pa akong ano, papoy na pa akong bana dire. Hmm. Hindi ko na lang bawa, sis. Bagaan yung now, no? Di ko man balay. Di magugunahin, masagulain mo, di ni family. So, hindi na siya pamili, galing nung sagol lain. Di ako na lang sa ka. Kay, Kaya para, ako man balay, mapawaan mo ko ni mo. Yung sa kanin tayo ka, hindi nakasabot sa sitwasyon. Ako na yung pagka mo na lang muhawa. Ano pa Hindi ko pa initon ba? Ay, Okay na ba ako ha? Ay, nakasakot chokes, di ba? Sa initon di ko yung ulo na ko ba? Dali na lang sa bagong mong ano, At tuwa yung bana dere. Kung demanda nimo sa barangay, ipaputol sa ito kay siko ka daw sumo tukod. Ay wala ka na, okay na ako, abala ato, ato ko sa barangay. Sige, tawagan ako. Inan siya na, okay na yung tita. Na. Oh, okay na yung tita. Ulian na. Naulian ang buong-buong. Uli na dere. Oo. May ate kaya nag-admit siya. Umuguloy na admit siya. Okay na, ato na diri. Okay na daw, wala na demand na may tabo. Pagdali na. Wala na gaya. Di na ko ng kwarta nga imong gigamit na 1.5. Ha? 1.5 din yung ikuha sa kuan, bangko? Hindi mo naman ito dira sa kuan mo. Sige na lang, kay napakoy 1.2. Sige na lang. Gamitan na lang yung kwarta. Hindi na daw na ka. Okay na, okay Yun na. sa mula ninyo yung kwarta ng 1.5. Ay, kasi pangutan na. Ah? Kuan Ano ka kayo na. masuko, ha? Ano, magutan ba giunsa? Kung namabali mo na kung babalik. Yun sa ganyan yung 1.5 ate. Nagasto na gani. Di sa kasi pag nakabalo ko daon sa na di ka po na mabalik na. Di opera na sa inyong naong. No lagi na gyapon na kwarta gyapon na sa imong muna dapat magmahalan ng gyapon. Dili kay isip ko muna kwarta. Mga tanan ako, di unsa ninyong kwarta. Di bang good kay Ako bising ka pang sada, man. no? Bising ka man good ka. Ah? Dapat mo unsa ninyo. bisig utangan ko sa imo nga isuon ta dapat respetuon gyapon ko nimo kay isuon man ko nimo magulang man ko nimo. Labo sa una atiman ko sa imo wala man tuy gipangay bisig piso. Iyawan mo, no? Ikaw pa'y masuko karon. Kamu pa'y nanguha kwarta, kamu pumasuko. Wow! Wala man ko nasuko ang ako alang ba nang sabot. Sabot na ba? Sabot no ginong, sabot kay kundi ka mo. Ang ganyan, kasi papunta giun sa ang kwarta. Kaya yung kabalo ka, di na niya po mabalik. Yun sa ganin nyo, yun sa na lang yung kwarta. 1.5 budget inyong gikuha. Kasi mo, Kasi nahurutanan. mo na. Sige, panugan. Sa magtiayon na, sugarol. Diri po ka sa magkapatid, sugarol po ka. Ginuo ko nimo eh. Ako, mula ko na lang ko. Di na kong puyo, di ba sa ayan akong demand-demanda. Ay, wala na. Ikapoy kay Tama ka. na to. Sige kag kasuko. Ako yung sige, nag-adjust. ano. Ako yung mag-adjust sa inyo. Sige kag kasuko. Okay na ka? Okay ra, ikaw okay ra ka. Okay na ko. No, at least ka na nagkapasayo ay nata kapoy kay ni magsitag isuon tag sitag away. Gani, eh, sige, bye ka, uy. Asa nga mo ka? Ako dito. Nga dito. Bye ka. Sa pagkasuko, napautangan. Basing nagtuos sila na okay ko. Plastikan na ni ako Tanaw na to karon. Sa akin pa rin ang huling halakak. Basta nagtuos sila na okay jud ko. Hindi ko okay. Manimalos gyapon ko sa ilaha. Kaya na, nagtuo po niya akong ate. 1.5 ilang gikuha. Wow. Wow, ang diyong laganan. Sila pa masuko. Karon ka. Kasi nagtuo sila butan-butan ko. Butan pa ko karon. Karon lang ka. Ha. Mabuti yung mga bana o inyong mga anak.
Tan-aw na to. Tan-aw na to mahimo ning magtiayon parto.